sa Diyos pataling huganta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag no sa tanan natong mga kahigalaan atong mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga tigpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan, nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa inyong mahigala Brother John Dihito, kini usab si Brother Levi Clavis ang magapakig-uban kaninyo nining duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, atong gina-welcome ang tanan no, kutob sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast karon through radio o sa tanan nga naglantaw karong buntaga sa ato nga live broadcast diha sa Facebook mga higala. Kinasing-kasing mo na mo karong buntaga nga ginaabi-abi or gina-welcome sa pagpakig-uban o pag-participate ni ining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo makapadala higala og mga mensahe pinagi sa pag-text no namo dinhi ni Brother John sa among mga number nga amo nga ginapahibaw ninyo. So makahimo na mo sa pagpadala og mga mensahe. Text lang mo namo or pwedeng ari mo padangat og mensahe sa comment section na to sa Facebook mga higala aron ato nang basahon dinhi sa ato nga tulumanon no. So naamoy mga birthday greetings or mga
unsa pa diha nga mga importanteng mga messages o kaha na mo'y mga pangutana, mga higala, ato nang gina-welcome din sa atong programa. Kanya atangisab ninyo karong taod-taod ang pagtubag sa pangutana ay kalipay na mo higala nga dunay mga mo participate mo sa atong mga discussion, namoy mga dugang hunahuna diha, dugang tubag sa pangutana nga atong pag-entertainon. Ato nang gina-welcome, ikalipay na mo higala nga kamusad amo mga pinalanggan tigpaminaw, makahatag mo og dugang tubag sa mga pangutana. Kay may nang makatabang sad mo mga higala sa pagpatinaw sa mga tubag sa mga pangutana nga gipadangat dinhi, no? Indulhensya po na nato sa Ginoo nga makahatag pagpatinaw ngadto sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Okay, atong ginapahinumduman ang atong mga viewers o followers sa Facebook. Palihog mahigala atong i-share ang ato nga programa para nga daghan sad ang makapamati, no, o makatan-aw sa ato nga tulumanon, daghang mabless mga higala. So ato nang gina-welcome, paaboto nato na dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ding itunol ang mga pagpangumusta sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers sa nato diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamon tanan diha amo nga gina-welcome nining sayo sa kabuntagon. So welcome kamon tanan no diha sa Negros. Tanan natong mga viewers diya, mga listener, among gipasalamatan atong makaigalaan nga nagamit diha og mga sound system aron sa tuyo og tumo nga mapahat ang pulong sa Ginoo ngadto sa atong mga palibot. So thank you kaayo. Onya, thank you po sa tanan nato makaigsunan nga ilang gigamit ang ilang account sa pag-share sa atong programa ngadto sa mga friend. Okay, ato sang gina-welcome na atong mahigala diri sa Masbate, probinsya sa Masbate. Daghan sa ta mga viewers diha. So kumusta ang tanang taga Masbate atong gina-welcome, labi na diha sa mga Necessario family, mga De La Cruz nga always watching na sa programa. Anya tanan diha kaninyong naminaw og naglantaw karon. Ato sang mga pinalangga nga mga tigpaminaw og mga viewers diri sa Biliran Province. So good morning sa tanang taga Biliran. Atong gina-welcome sa ato nga programa nining sayo sa kabuntagon. Ani atong tanan nga mga listeners sad og mga viewers diri sa probinsya sa Leyte. Ato sang gina-welcome ang tanan diya sa Ormoc. Daghan tag mga suki nga tigpaminawan sa Ormoc City. Ang uban mga na bago lang nabaptize, ang uban ongoing pa mga higala ilang mga Bible studies. Aniya atong gipahinumduman gani ang atong makigala labi na deslate kay kusog-kusog ni atong programa diha. Madungog sa radio, makuha sa radio. Daghan sa nagpaminaw diha. Kon pananglit higala nga nasabta ninyo ang pulong sa Ginoo nga inyong napaminawan kanunay dinhi. So ayaw mo pagdugay mintras may panahon pa, mintras may gininhawa pa ta, muduol ta, mo-decide ta sa pagduol, pag-alagad sa Ginoo. Nindot kayo nga mga alagad sa Ginoo. So ginaagda mo na mo, gina-invite mo na mo nga sa bisan asa nga dapit, pwede nga muduol mo sa mga simbahan sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist. Pagsusi-susila mo, once nga makasimba na mo, pangutana lang mo o kinsa diha nila ang adunay kahibalo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Bible study. Nag-aris kadwawan sa ato nga church nga naata na member higala. Kita man gyud ang mangunay sab sa mga Bible study diha sa church. Kanaman tayo regular nga getawag pastoral class, no? Sila si Brother Nelson, Bible study, sila si
Brother Johnny, mainit. So munang ang tanan nato mahigala diha sa Ormoc City tungod kay daghan yan tigpaminaw atong ginawelcome ang tanan nga taga Merida Liti, mga tigpaminaw sa nato diha sa Palonpon Liti, diha sa Matag-Ob Liti, maayong buntag sa tanan nato mga tigpaminaw sa Isabel-Liti. Kumusta sa tanan taga Kananga Liti, unya diha pod sa Baybay City ato makikilan niya. Kumusta di ay ni Brother Sanikob, maayong buntag nimo Brad, kumusta man ang imong kahimtang sa panlawas karon. Unya atong mga kahigalaan sab diri sa Isabel Liti, maayong buntag. Kumusta ang tanan taga Tabango nga nagapaminawan sa atong programa, tanan nga taga San Isidro Liti o tanan nga taga Kaligian Liti, labi na dias Bilyaba nga atbang kaayo no. Mayong buntag sa tanang taga Bilyaba o niya mga insinso diya family. Salamat po kayo sa inyong sound system diya nga motingog lang panahon sa atong programa. O sa uban pa diya natong mga pinalangga nga makigilan o kaigsunan nga nagamit o mga sound system. So salamat kayo. O niya kamong tanan nga naminaw sa mga lanog sa mga sound system. Ginawelcome mo namo sa pagpakig-uban karong buntagag nagapanghinaot mi nga dunay mga mapuslanon nga mga butang nga atong makatunan pinaagi sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ani atong mga suki nga ating paminawan sab diha sa isla sa Camotes, kay lanog pre atong programa sa Camotes Island. Gawas nga daghang Facebook nagtan-aw sa Facebook diha. Daghan sad nga naminaw through radio, kay lanog po ni atong programa bisan sa radio lang diya sa Camotes, madungog ni atong programa. So good morning no sa tanan tiya Camotes Island. O niya may sambuntag diya ni Brother Tato Sotilo. Thank you po kayo Brother Tato sa imong sound system diya, naglanog-lanog diya slower kagkagan og tanan dihang naminaw. Welcome. O niya dirita sa isla sa Bantayan, ato sang gipangumusta ang tanan taga Bantayan Island. Kumusta di ang tanang taga Madridejos. O niya tanan nga taga Bantayan atong ginawelcome sa pasalamatan nato ang nagamit o mga sound system na good morning di ay nila ni Brother Eliseo Cordoba. O niya mga pahasubo among itunol gikan dinhi sa tulumanon sa kini ang mayong balita. Kini ang mayong balita family, among itunol ang pahasubo sa pamilya sa mga Cueva o mga Cordoba family sa kamatayon ni Sister Trising Cordoba. So naaron diya iyang family, so pahasubo no gikan namo diri. So kamong tanan diya karon nga nagmonitor, nagpaminawan, welcome sa ato nga programa. O ni atong mga tigpaminaw diri gyud sa lungsod no, atong ipasalamatan di ay ang mga Cotijo family sab diya sa Circoloticad sa ilang sound system. O niya si Brother Lucerna sa dito sa isla sa Lipayran. O guban pa dihang mga lugar sa Bantayan nga diin kining atong programa gipaminawan kamong tanan diha naminaw. O niya nagtan-aw sa Facebook, nagpalanog sa inyong mga sound. So thank you kaayo. O ni ato mga tigpaminaw diya sa Santa Fe no, maayong buntag sa tanang taga Santa Fe. Nya diya sa Muhon atong ipangumusta di ang tanan. Bisan pa man diri sa Ukoy Santa Fe og sa tanan diya sa Santa Fe atong gina-welcome mga kaigsunan man or mga kahigalaan nato nga nagpaminawan. O niya mga tigpaminaw sa nato diri sa isla sa Hilantagaan. Good morning sa tanan taga Hilantagaan Island. O di ba tigpaminaw sa dato diri sa isla sa Bitngil. Labi na diya sa mga Ilustrisimo family. O niya good morning sa tanan nga taga isla sa Kinatarkan or Kinatarkan Island. O kamunta na diya amo nga gina-welcome atong district pastor diya si Pastor Arman Andrade. O niya sa Bantayan Island si Pastor Arnel Paalisbo. O
Niya atong gina-welcome atong mga tigpaminaw usab diri sa Islas Malapascua o diya sa isla sa Carnasa. Niya dinita higala sa mainland Cebu atong gipangumusta ang tanan to mga listener sa mga lagyo nga lugar sa mainland Cebu nga makuha ning atong programa labi na sa mga kabukirang barangay, no? Sama panalitan diya sa Balanban, diha sa Magsaysay Balanban. Good morning diya sa tanan naminaw, mga kabukiran diya sa Asturias, diya sa Tuburan, bisan pa man diri sa Taboylan. Atong gipangumusta diya ang tanan taga Dalid, Kalumbangan, mga tigpaminaw nato diri sa Olivo o na diri sad sa Gimpilakan. Kumusta mo tanan? Welcome sa atong programa. Kumusta din ni Brother Maning diya Masbang? May buntag nimo Brad Maning. O niya ngadto sa mga Pikit-Pikit family, mga Golbin family, mga pamilyas, mga Samson, o guban pa na ito diya makaigsunan. Diya sa San Jose atong gipangumusta diya ang mga pamilya sa mga Brother Amay Pitugo, yung family. O niya ato sang pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor, uban siyang pinalangang asawag makabataan sa ilang paggamit silang sound system para ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silinganan. Good morning ni Brother Rolando Dia Villamor. May buntag nimo bro. Tanan diya naminaw diha sa San Jose o masalingan nga mga dapit atong gina-welcome. O niya mga tigpaminaw sad nato dito karon sa Carmen, o niya diya sa Katmon, labi na diya sa mga kabukirang barangay sa Katmon. Atong gina-welcome diya tanan diya sa Antikan, diya sa Agsuaw, diya sa Bungyas, Katmon. Atay mga bag-o makaigsunan diha. O niya sa mga kabukirang barangay diya sa Sugod. Di naglanog-lanog ni atong programa. So good morning ninyo tanan, no? Diha sa Sugod. O niya diha sad sa Bourbon, atong gipangumusta ang tanan taga Bourbon. Diha sa Poblasyon Bourbon, welcome ang tanan diha sa barangay Salaaw. Labi na diha sa bundok na aron diha ang mga crusade nga gipanghimo. Sakop paguna sa distrito ni Pastor Edwin Barcinas diha sa Bourbon. Nya naaron sila si Brother Joel Tirana og si Brother Dodo Dopla diha nga nagapadayon ang sagunson nga mga crusade sa mga murag mga sityo-sityo. Crusade ginahimo diha sa Bourbon kay murag naa say diha sa bundok Bourbon. Murag naa say himuon siguro nga simbahan para nga na sila'y katiguman diha dapita sa Bourbon, no? So mayong buntag sa tanan taga Bourbon atong gina-welcome ang atong makigalaan kay naa say duha diha, nakalimot ko kisa to'y mangalan nga candidate for baptism tigpaminawan sa atong programa nga gusto makikita kay gahapon tatom dalikya tag-adto sa ngadto sa bundo pero kay wa madayon ang bautismo karonan Sabado ang baptism himuon dito sa taga-bundo, no? So welcome ang tanan diha kanin naminaw karon mga Bible students diha o niya mga seminaryan kana nagpaminawan matagabi sa ato nga programa. Welcome. Aniya mga suki natong naminaw usab diri sa dinhi dapit sa Tabugon, no? Atong gina-welcome ang tanan taga Tabugon. Good morning din lang Brother John di alubitan niya. Ato sa mga Lingganay, mga Tirana family. Aniya tanan di ang naminaw sa Tabugon. Kumusta di ang mga Montiliano family dia, mga Ando family, welcome ang tanan. Kutob sa naminaw sa Tabugon, mga barangay sa Tabugon atong gina-welcome. Good morning sa Dres Managasi, daghang putang mga suki naminaw sa Managasi. Kumusta di ang mga Elarcosa family, mga Romagos, mga Nano family, Saladaga family. Kumusta sab ni Sister Irenia Soliano, good morning sir, uban sa iyong family. Tanan nga taga Managasi, o niya mga Jordan family diya sa Lamak atong gina-welcome.
O niya mga suki natong naminaw dias ilihan bisan pa man diri karon sa Kadwawan. Dias Kadwawan kay lanog-lanog gini atong programa. Kusog kani atong programa sa Kadwawan tungod kay dunay duha ka mga lanog nga mga sound system diya nagtingog karon. Naasa dito sa Mahiyahay kang Brother Bean Easter. So good morning diya sa Mahiyahay. Kutob sa naabot sa labyog sa tingog sa trumpa ng Brother Bean. Atong gina-welcome diya ang tanan. Paniya, dirisad sa sentro gyud sa Seventh Adventist Church na itulo ka trumpa diya naglanog-lanog. Perting lanoga sa tingog diya sa atong programa. So tanan diya nga mga kahigalaan, mga silingan, mga pinalangga nato diyang mga silinganan. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome karong buntaga sa ato nga tulumanon. Good morning diya ang mga sa mga Fuentes family, no? Atong gina-welcome diya ang tanan. Mga singguran diya, mga palibot diya natong mga kahigalaan diya sa Lower Kadwawan, diya sa Upper Kadwawan, diya sa Bahada. Good morning diya nila ni Brother Alvin Risoor uban siyang family. O diya ngadtos mga Arrogante family, good morning. Mga Coraldi family, diya kumusta ang mga Bragat family. Ngadtos mga Agwa, mga Alikos family atong gina-welcome. Good morning sa lang Brother Jumel diya Rosasinia po, may buntag ni uban siyang family og tanan taga Eden, no? Atong gina-welcome diya ang tanan mga sirs ug mga moms. So kumusta man tanan diya, welcome mong tanan sa ato nga programa. O niya tanan natong naminaw sab diri sa sentro. Labi na diha sa mga labi na diha sa tigpaminaw sa diha sa sentro, no, mga Alconten family atong gina-welcome diha ang mga tigpaminaw nato. Ani ngadtos mga Tirana family. Kumusta sad ang mga Birunas family diha sa Upper Kadwawan nilang Brother Siloy. May buntag nimo bro uban sa tanan diha nga mga tigpaminawan sa atong programa. Ani dirisan sa barangay sa Libho, daghang putang tigpaminawan diya karon. Lanog po na ang trompa ni Sister Linda Kamay. So good morning, no? Unya, salamat po kayo sa lanog nga sound system diya. Mga silingan nga naminaw diya sa barangay sa Libho atong gina-welcome. Nasayod mi nga daghan mo diya karon nga nagpaminawan. Welcome ko mo. Unya na diya tayo plano sa Libho nga maghimo ta og health and Bible information. Diha gyud sa Sitio Kabatuan, diha sa basketball court. Natay nagplano ang Seventh Adventist Church paghimuon ang health and Bible seminar karong pitsa 11 ngadto sa pitsa 17 sa bulan sa Mayo. So atong gina-invite atong tanan nga mga kahigalaan diya sa Libho nga nagpaminawan karon. Di nato na usikan ang panahon sa pagtambong higala. Daghang kay tag makatunan ana. Ay nasa programa sa atong makabataan sa matag gabi, no? Kaniya naa sila si Brother Nelson diya karon og si Brother Johnny Mainit. Nagapamisita ninyo, naghatag ba information sa umabot nga crusade pagahimuon. Kaniya nag-offer sila advance nga information may tungod sa pulong sa Ginoo. So sulailan ninyong paminaw higala, wa may makuha na to kundili mahidugangan hinoon ang atong nakapunan may tungod sa pulong sa Ginoo. So kamong tanan diya sa Libho, welcome mga silingan nato diri sa Mabuli. So atong gina-welcome tanang mga silingan diyang naminaw karon, no? Atong gina-welcome sa ato nga programa. O niya tanan nga naminaw sa diri sa Kanagahan. O atong gipasalamatan ang atong mga kaigsunan diya nga nagagamit o mga sound system. Ang una sila si Brother Bernel Katakis na ay sound system sa sila naglanog. Yan naasad kang Brother Christian Vistar. O niya ari po kadri sa dapit sa Panggamay napod kang Brother Ani Preselias. So mga lanog nang ipang ilang mga sound system tungod kay mga loudspeaker nang ipanggamit nila, mga trompa ipanggamit. So ma-share yun ang pulong sa Ginoo sa ilang mga palibot.
So maayong buntag niyang tanan diha og maghinaot ni kutob sa naminaw karon diha. Welcome kamo sa ato nga programa. Nya good morning sa tanang taga Kanagahan, Kinawahan og tanang taga Victoria diha nga naminaw. Atong gina-welcome sa atong programa. O niya tanan nga naminaw diri sa dinhi sa Busugon area. Bisan pa man diri sa Takop, no, maayong buntag niyong tanan diha. O niya diri sa Lambusan. Welcome sa tanan taga Lambusan nga naminaw. Kumusta diha ang mga Frasco family? Atong gina-welcome sa atong programa. O niya tanan diha natong mga kaigsuonan. O niya kumusta sa di Brother Christian Lumihok ang family? Tanan diha natong mga kaigsuonan, labi na niadto mga radio listener na convert pinaagi sa radio. Daghan man na sila diha sa Lambusan, kinasing-kasing man ang higalang gina-welcome. Unang hinaot ni nga padayon mo sa pagpamati sa pulong sa Ginoo aron makapadasig kini nato sa atong pagtuo og pag-alagad ngadto kaniya. O niya tanan natong mga kaigsunan kigilaan diri sa Tambungon. Welcome ang taon taga Tambungon niya. Good morning ni Brother Rodger de Los Santos diya. Bro, may buntag nimo oban sa imong family. O niya atong gipahinumduman ang tanan taga Tambungon nga kon pananglit higala nang inahanglan tag mga pisa sa atong mga motor or motor parts. Ayaw mong kalimot sa pagduol sa Advent Motor Parts. Sayon ka ng dumdumon sa iyong pagitaon kay naana sa kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Grime Sigarino. So adtuala na niyo gikan sa adlaw Domingo kutob sa adlaw Biyernes, sirado na sila adlaw Sabado. Pero mga tigpaminaw sa nato diri sa barangay sa Anapog, taghamputag naminaw sa Anapog niya. Good morning ni Brother Nolan Pagal uban siyang family. May buntag niyo diabo. Tanan nga taga barangay sa Anapog, tanan nga taga Bangkasan nga naminaw karon sa atong programa. Aniya tanan nga mga taga Manyo, no, atong gina-welcome tanan taga Manyo. Good morning na Brother Elvis de Peritos and family. Good morning sa nila ni Brother Zidel Peritos og sa iyang family. Brother Zidel, salamat kayo sa Half Plus, no, para sa crusade. Thank you kayo. Aniya mga tigpaminaw nato diri sa barangay Luok, San Remigio. Good morning yung tanan. O niya tanan taga diha gyud sa proper sa lungsod sa San Rem, no, maayong buntag din yung tanan diha sa Agnaya. Good morning din mga Monteroyo family, atos mga Samson family, mga Lopez family, Vargas Ibanez family, mga Suson family. Good morning din sa mga Larga o mga pamilyas, mga Likigan diha sa Argawanon, ningadtos mga Layon o Kabatanya family diha. O niya, kutob dos naminaw sa Argawanon diha sa Patag, San Remigio, atong gina-welcome ang tanan diha. Labi na sa mga ansyano o mga Muraka family nga always nagapaminawan. So atong gina-welcome ang tanan taga Patag, San Remigio, tanan taga Hagnaya. O niya, mga suki natong naminaw sa dito sa Daan Bantayan, labi na dos Maya, mga Dihito family na aron si Brother Isaw diha. Good morning ni mo dong. O uban sa tanang taga Maya, Daan Bantayan, na mga Punay family, ngadtos mga pamilyas, mga Moraldi diya kanang paminawan. Tanan diyang naminaw sa Lanao. Good morning diya sa mga Miralles diya family, always nagasunod. O niya atong tanan nga mga pads diha og mga mads, atong mga brad og mga sis nga naminaw karon, mga friends diha sa Daan Bantayan, kamong tanan gina-welcome namo ni Sos Kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Good morning din ni Pariduming Bunukan, may buntag nimo Pads. Good morning sa iyong family, tanan diyang naminaw, no, atong gipangumusta. O niya dirito mga higala sa Midilian, atong gipangumusta ang tanang taga Midilian nga nagpaminawan sa atong programa. Good morning sa mga Goliamas di ay nga always taminaw, mga De La Cruz family niya. Good morning ni Brother Edith, may buntag niyo po.
uban sa imong family. O yung adtos mga Langgido family, mga 5 family, mayong buntag, mga pamilya sa mga Olivar, nila ni Municipal Councilor Raymond Olivar, ng Brother Felipe Solira, may buntag di babo, nga ito ng Brother Alex Canyada, atong gina-welcome di Antanan. Welcome Antanan taga Medellin, bisag pa man din sa 108 Medellin, atong gipasalamatan si Brother Turbo Pobadora, sayang trumpasad nagtingog diya karon, naglanog-lanog og mga silingan diyang naminaw. Good morning sa mga Malinaw family, yung adtos mga Lubitania diya family nga always nga son Brother Nimel. So tanan diyang naminaw sa 108, welcome sa atong programa, tanan taga Dayhagon, Lamintak Sur, Lamintak Norte, o mga tigpaminaw nato sakop nining malambuon nga syudad nga mao ang Bugos City, Cebu, mga higala. Good morning sa tanan taga Binabag, labi na sa mga Gabiani family, mga pamilya diya sa mga Bersero, mga pamilya sa mga Olingay, atong gina-welcome di ang tanan. O niya ngadto ni Brother Lino, good morning ni mo bro. O niya ngadto ng Sir Ami di ang ulis na minaw, mga tigpaminawan sa nato diri sa ano ng Sur, sa ano ng Norte, bisan pa man sa barangay sa Lapas, atong gina-welcome diya sa Banban. O niya mga suki natong naminaw diya sa Kabangkalan karon. Good morning diya sa mga Lipaw-Paw family diya, na always nagasunod, nagapaminaw. O niya good morning sad nila ni si Isagani Aratzia, ang scout, retired scout ranger nga na himutang nagpuyo sa Kabangkalan. Salamat po kayo sir sa imong lanog-lanog mga sound diha nga patingugon matag programa na to no diha sa Kabangkalan. Welcome mong tanan diha nga sa atong programa. O niya mga suki natong naminaw diri sa Baas no atos mga Bisabilia family. Good morning sa tanang taga-Baas nga nagpaminawan. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Derder Dias Dakit, atong gina-welcome di ang tanan. O niya good morning sad ni Sister Andrino, naapod sa Dakit nga always yung naminaw kay na-convert na siya through listening our program. So may buntag ni mo sister, oban sa imong pinalangga nga bana, oban sa imong mga anak diya karon. So welcome sa ato nga programa. O niya good morning lang Brother Joel Sino diya, oban siyang family diya sa Kugon, o sa pamilya nila ni Ma'am Koyos. O niya mga tigpaminaw sa nato diya sa Guadalupe karon, atong gina-welcome no ang tanan diya. Sa pamilya nila ni Pastor Hill Edoliboyo o sa iyang tibok family, district pastor sa Dan Bantayan. O niya sa pamilya ngadtos mga Munyes family dia, mga Baldosa family. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Humawas. Kanya good morning sa nila ni Brother Edsel diya, the Disma, oban sa iyang family. Kaya ngadto na ni Brother ngadto sa mga Kabagi diya family, atong gina-welcome. Tanan diya nga naminaw sa Guadalupe, welcome sa ato nga Tolobanon. O niya mga tigpaminaw sa nato diya sa barangay sa Udlot, diya sa Marangog, sa Libertad. Niya good morning sa tanan natong mga kaigsuonan diha sa Tagasa, no? Good morning sa tanang taga-Tagasa. Rindot na kadayon church Tagasa kay air condition na. Salamat kayo sa nag-donate sa aircon diha sa Tagasa. Bugnaw na gyud andughan kon magsimba. So mayong buntag ninyong tanan no, tanang taga-Tagasa na to makaigsuonan. Mga tigpaminaw to diha sa Sukon og diris na Ilon, sa upper o sa lower na Ilon. Good morning sa tanang mga Lipon family, sa pamilya ni Anhing Brother Jerry Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon o Brother Nelson Lipon. Kamong tanan diya namin na welcome ngadtos mga pamilyas, mga pioneer
tanan nga mga rituya pamilisa des panabilan nya ato sang pangumustahon si Brother Johnny Alburo may buntag nimo bro. Welcome sa atong programa. Kanya nga ni Brother Fredo Sir Saliho Brad Fredo may buntag asa naman karon wa naman kita magkakita no, wa naman sa takaanas na ilon. So may buntag nimo nya ngadto ni Sister Leoning Ando. Good morning, Sister. Kanya welcome sa atong programa. Onya good morning sad sa mga suki natong naminaw diha sa Panabilan no, ngadto sa mga pamilyas mga Bulambaw, pamilya sa mga pamilya sa mga Hilig no. Good morning sa mga Hilig family, mga Bulihon family nga nagpaminawan, mga Canales. Welcome mong tanan sa atong programa. Mainguman sa atong matigpaminaw din sa Bogo City o atong gipahinuduman atong mga pinalanggan tigpaminaw na kung doon nato problema sa atong pananaw higala, atong mata, ayaw mong kalimot sa pagduol sa Icons Optical Clinic nga nana nahimutang sa karaan nga landbank atbang sa karaan sa landbank sa Bogo City. Makita ni mo ang Icons Optical Clinic na sa branch sa San Remio at bang sa Prince Kilid sa highway. Kanya siya po nagdumala karon sa clinic siyang mama, ang kadtong Biraki Optical Clinic dito sa Bugo. Pwedeng inyong doolon higala ang optical clinic maadlang Domingo kutob sa adlang Bernes alas 9 ngato sa 5 imedya sa hapon. Ay lang mo kadtong Sabado kay sirado na ang ilang clinic mahigala. Ay gipadagaya ka na ni Dr. Mr. and Mrs. no, Dr. Konkon Alabitania. So mga tigpaminaw na to dirisad sa Kayang ni Brother Andy Nobel may muntag ni mo bro. Ano tanan taga Don Pedro, tanan taga Pulambato atong gina-welcome. So tanan kutob sa naminaw karon mga viewers na to atong gina-welcome sa atong programa. So ato sa tagag higayon si Brother John Lihito alang sa paghatag og dugang pagpangumusta nganha kaninyo karong buntaga. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang Maayong Balita Sunday morning edition. Kanining buntaga ato nga pasalamatan ang Dios nga siya nagapadayon sa iyang gugmag kaluoy pagpakamaayon nato. Onya karong buntaga atong pasalamatan ang presensya ni Pastor Hill Idulvirio nga ni aron gyud sa atong programa. Doon na siya importante nga tuyo kundi dili nga ingon makig-uban sa kahanginan, doon na lang siya importanteng tuyo namo. So ni hapit ra siya sobra ka busy no, gikan diri adto pa ni siya sa Nipa Mahawak Midilyon no, niya daghang kayong salamat pastor nga imo ming bisita dinhi unya imo ming gibilinan o para pang gasolina sa among motor. Salamat kayo pastor no, Ginoo magapakamaayo nimo og ato sad pasalamatan ang tanan nga mga kaigsuonan nga inunta nagahatag og mga kaimportante sa atong buhat sa Ginoo dinis kanginan sa mga pag-ampo o uban pang nga mga pinansyal nga ilahang natabang dinhi sa ato nga programa. Ating pasalamatan ang tanang mga kaigsuonan dinha sa Tambungon Church, sa San Remigio Church, sa Kinawahan Church, Lambusan Church, sa Patag Church no. Salamat kayo unya dinhi pod sa atong mga kaigsuonan sa San Remigio. Salamat kayo unya sa atong mga kaigsuonan dinha sa Lir og Upper na Ilon no. Sa mga kaigsuonan Pusbugo og sa Guadalupe Church no. Salamat sa tanan nga mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa pagpaminaw ning atong programa. Unya dinha sa distrito ni Pastor Hill sa Daan Bantayan, diin si Pastor Hill manamilit na magining pastor kanana ang dili man permanente o dapit o lugar
ibalhin-balhin man ni sila mo na nga bisan pa ang kasing-kasing sa kinabag-an mo pugong apan dili man gyud mapugna ning pastor mabalhin og distrito. So si Pastor Hill mobiya na sa distrito sa Daan Bantayan og unya kini ni ang mobalhin na sad siya sa iyang gigikanan nga distrito dinhi sa Bugo District, no? Unya pastor, salamat sa mga maayong mga butang nga imong gipakita sa mga kaigsuonan dito sa imong distrito labi na sa mga Batan-on. Well, dinha sa Masbate, daghang salamat sa tanang mga taga Masbate nga nagsunod nining ato nga programa sa Leyte, sa Negros ug unya sa bisan diin nga nagsunod sa pagpaminaw. Atong pasalamatan ang mga kaigsunan nato diha sa Iglesias Nazaret, dinha sa Paypay, dinha sa Kabangkalan, no? Salamat kaayo. Nato amigo po diha sa District Supervisor si Sir Tony Aplacador. Sir, maayong buntag nimo uban sa mga kaigsunan. Unya ato sad nga pasalamatan ang tanan nga mga magtutudlo diha sa DAM, sa Daan Bantayan Adventist Elementary School, no? Nga salamat kaayo sa inyohang inunta gugma sa pagtudlo sa mga kabataan. Salamat sa inyo pod nga napakita nga maayong mga pagtagad sa akong anak nga naa diha nag-eskwela, labi na ni Ma'am Jimayde Helvoina, unya ni Ma'am Mel Grace Iskalikas man ni before sa nakuan ko ma'am sa imong bana, ma'am, nalipat ko sa apelyido na salamat sad kayo og ni Ma'am Excel og ni Sergio diha og sa ato gyud nga kanana ang amigo diha nga buutan pod nga inon head teacher si Sir Alison Malinaw. So maayong buntag sa inyong tanan dinha diha sa Iglesias Lanao. Naa diha karon siguro pa ang akong buutan og usas paborito nga pag-umangkon yun. Si Ma'am Jofel Brunula Dihito Miralles, no? Salamat ma'am. Nasdong James Ray niya. Kumusta diha ni Kuan? Kumusta diha ni sa ako diyang paridong si Jimmy Miralles, no? Sa mong tanan diha. Unya dinha sa Kuan, dinha sa Iglesia sa Kortihan, no? Salamat po ni Ninong Doming Bunukan sa mainiton nga pagbuhat sa buhaton sa Ginoo. Kamong tanan dinha nga nagsunod ning atong nga programa. Maayong buntag sa Islas Kinatarkan, no? Atong mga kaigsunan daghan gyud naminaw dinha sa atong mga kaigsunan diha sa Islas Kinatarkan. Dinhi sa Bantayan Island, sa Madridejo, sa Bantayan, sa Santa Fe, o diha sa mga neighboring islands sa Bantayan Island. Salamat sa inyong kanunay pagsunod sa atong programa, no? Unya kuan ato sad nga pasalamatan di ay ang atong mga kaigsuonan dinha sa Leyte, diha sa Daha Diot, San Isidro Leyte, nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait. Salamat sa inyo dinha. O gunya nila sad ni atin nati Insinsog Kuya Jose nga uban sa inyo mga kabataan diha, mga umaga diyo bay buntag. Salamat sa diha sa Villaba, atong amigo diha sa Brother Lito Palen, no? Unya dinis Tabango ni Sangay June Quison, no? Unya ni Pare Rogelio Urbuda diha sa Tabon, Tabango, Leyte. Pre may buntag nimo uban sa imuhang mga kanini ang kaubanan dinha sa Panimalay. Og unya sa tanan na lang dinis Urmok, dinha sa Negros Oriental o Occidental, di namo madetalye, no? Tungod sa kadaghan unya labi na gyud sa mga nangabautismuhan dinhi sa ato nga programa. Unya atong kuan ay lastly atong pasalamatan di ay sad, no? Ang mga kaigsuonan dinha sa Iglesia sa Maya, no? Hope nga padayon nga mag-uswag ang Maya o unya
mahimot nga inunta aktibo sa oras sa panahon sa pagsimba, kay sa gamay nga butang matinumanon ta, sa dagko pong mga butang magmatinumanon gihapon ta. Salamat sa kainiton ug kadasigon sa mga kaigsunan sa Iglesia Maya, mga batan-on og sa mga hamtong, no? O niya atong kuansad atong amigo, no? Maayong buntag po dinha sa atong mga kaamiguhan nga nagsunod nining ato nga programa. Well, ni ay kanana ang kuan ni ay gatex nga sir, gahapon ko ni na kuan, gahapon ko ni na dawat nga sir, i-greet ni permi diha sa inyong programa. Okay, ang tinuod pagkasulti dili gid mi kapasalig nga mag-greet mo permi, kay ang amo gud nga basihan manggod sa amo diring masulti dipindi na sa mga text, sa pangutana ay nana. So og igo ra mo dihang naminaw unya, wala mo nag-text dire, natural nga ug sa kuan pa Tagalog paminsan-minsan lang, kay dili man may makakuan ana nga wa may text dire, pero nag-text mo, so natural na mo nay atong basihan, mo nay ato nga matan-aw dinhi sa ato nga programa. Okay mga higala, ato ibalik sa kang Brother Libby, no? Once again, God bless us all. Okay, daghang salamat Brother John. So moadto ta mga higala sa pagbasa, no, kung naamoy mga messages diha mahimo nga mo send na mo og mga mensahe para nga atong mabasa. Ari sa ta mag-una sa atong cellphone aton ning tanawon. Maayong buntag pag-usab kuya. God bless ninyo kuya og sa tanang naminaw gabyo karon. Salamat kuya sa pagbasa. Salamat po, no, sa mga Disor family nga kanunay gini sila nga naminaw sa atong programa. Anya ni pa itong basahon. Mayong buntag kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw og nagbiyo. Pwedeng mo request kog song kuya. Lunlun kalipay kay Sadrak, pakiplay ko kuya. Salamat from Pili Disor. Okay, at karon taon-taon Star Pili ato din ang hatag ang imong request, no. Okay, ato ning lilion makadiyot ni ay atong mga nakita sa screen nga pipila ka mga mensahe. Niya si R. Narido Notario. Mayong buntag kaninyo kuya og sa tanang tigpaminawan sa kini ang maayong balita. Salamat sa pagbasa kuya. God bless sa tanan. So God bless also R. Narido Notario. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong buntag kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanang mga kaigsuonan nga naminaw og nagasunod ni ining programa. God bless sa tanan. So maayong buntag nimo diha Brother Ronilo og hinaot pa ang Dios magauban kanunay kanimo sa imong mga gimbuhaton diha sa Saudi Arabia. Okay, Brother Ronilo, may buntag nimo diha Saudi Arabia, no? Salamat sa imong kanunay nga pagpakigsuod dinhi sa atong programa. Niya po si Scout Ranger Senior. Niya ay tulo ka heart o tulo kamot nga nagpray. Kining heart nagsimbolo ni sa love. Salamat kaayo Scout Ranger Senior, Sir Esagani Aratsya. Niya po si Brother Noype Moreno, Brother Rufino Moreno ni diya sa Look Sanrim. Nagpadala po siya og duha ka book heart og duha ka kamot nga nagpray. Salamat kaayo sa inyong paghigugma nining atulumanon og sa inyong pagampo niini sa kanunay nining atong programa nga magmapinadayunon og magmalampuson mga higala. So thank you kaayo og sa tanan nga mga sponsors. Salamat kaayo. Ang Ginoo ra mo'y nakakita og nagtan-aw sa inyo makasing-kasing. So ang Dios usab mao'y magabalos kaninyong tanan ang mga sponsor sa ato nga programa. So hinaot pa ang Dios magabubo kaninyo dugang pagyud nga grasya aron singina na ang atong programa magapadayon kini mga higala.
Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen ato ning tanawon. Oy, akuan man medyo magloading man. Sige lang, karon lang taod-taod na to tanawa. Kaya ato ning okay, ato ning sulayan pag li alang sa mga nag-like o nag-love sa atong programa. Ato nakita dinhi si Elsie Long sa Australia. So good morning no sa tanan taga Australia karon nga naminaw ug naglantaw sa atong programa. Niya pod si Elsie Pitogo. Ato pong nakita si Lovely Dehito Junior Nueva Claves. Niya pod si Tris Jamin Jaime, Nathaniel Lucero Junior, niya pod si Roquisa Marabi, Tomailo Linad Owaik, niya pod si Noipi Moreno. Aritas mga naglab, mga higalas tong tulamanon. Ato nakita si Brother Ronilo Itang, si Scout Ranger Senior or Sir Isagani Aratsya, niya pod si Ronaldo Bragat, Milmar Iscalikas, Ariston Bueno, niya pod si R. Narido Notario, Olingay Tox, Tonyakaw Regan Mandal, niya pod si Bay Baynusa, Celine of Keria, o niya ato pong nakita sa Kiana Faith Itang. Okay, mao ni ato mga nakita higala nga nag-love o nag-like sa ato nga programa. O niya, salamat po sa atong mga viewers sa ato nga programa nini nga sayo sa kabuntagon. Okay, sa pagpadayon sa unahan mga higala, ato hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. So Brother John. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining buntaga unang kabuntagon sa tanang mga adlaw sa semana. Kami magpapasalamaton kanimo tungod sa imong dako nga gugma, kaluoy, pagkamaayo sa matag usa kanamo. Magapanalangin ka niini nga programa o Dios uban sa tanang mga naminaw karon. Nga mabless ang tanang mga naminaw Ginoo sa imong pulong. Tuguti nga hatagan nimo sila og pinasahi nga gugma sa pagbati ni ining imong pulong aron mapakaon ang ilahang mga kalag, mapalig-on sila diha nimo. Panalangin ni ang mga tao o Dios nga magiyahan nimo diha as dalan sa pagkamatarong, dalan nga imong gikahimutan, kabiga sila sa pagpangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manulungas. Amen. Okay, ato ta higala sa pagpadayon sa unahan. Ato ta sa paghisgot-hisgot sa ato nga pagtubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning basahon ang ato nga salo-saluan nga program pangutana karong buntaga. Okay, udto maning gi-send good. Maayong udto Brad, nagtuman mo sa napulo kasugo, di man na makaluwas nato og di po na nato makahimong matarong sa Roma 3:20 ang makaluwas Brad ang pagtuo sumala sa Episo 2:8. Okay, mo ni hinto mo nasad nga pangutana mga higala. Ang pangutana ingon dinhi nga nagtuman daw ta sa napulo kasugo nga di man na makaluwas ang napulo kasugo. O niya dili pod nato maka okay, aton tanaw klaro. Dili maka
luwas ang pagtuman sa napulo ka sugo o di pod nato makahimong matarong. Ani ay verse yung ipahayag, Roma 3:20, ang makaluwas nato God ang pagtuo sumala sa Episo 2:8. So salamat sa pangutana, but ipasabot niya nga kay di man kuno makaluwas nato ang napo kasugo, di man makahimong matarong. Pagtuo na landa kay ang pagtuo ray makaluwas nato. Di na ta motuman sa napulo kasugo na iyang prinsipyo buot nga ipasabot tinhigala. So manghinaot ni nga inyong paminawon o banan mininyo sa pagdiscuss o pagtubag na ini nga pangutana aron atong masabtan higala kung unsay buot ipasabot ni ining napulo kasugo og mahitungod sa pagtuo. Nagkasumpaki ba ni ang pagtuman sa napulo kasugo og ang pagtuo ngadto sa Ginoo? So paminawi ang mga tubag nga among ihatag kaninyo. Unang maghahatag og tubag si Brother John o niya ako ning tapuson mga higala. Okay, daghang salamat Brother Libby, no? O niya ato nga pasalamatan ang nagpangutana mahitungod nini, and I'm sure nga nagbasa punig Biblia tungod kay ni ay mga verse or teksto nga iyang gipadala Roma 3:20 og sa Episo 2:8. So dinhi sa iya palang nga pangutana imong masabot nga wa na kinahanglana ang napulo kasugo, dili na ang tao mosunod sa napulo kasugo kay dili ka maluwas diha, di ka mamatarong. Maluwas ang tao sa pagtuo sumala sa Episo 2:8. Kining mga puntuha, kining mga bahina, mga kaigsunan, husto unta ni og dili pa sayop. Balikon ako ha, kining mga bahina o kining mga puntuha husto unta ni og dili panis sayop. Maghisgot ta mahitungod sa pagtuo nga ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo. Insakto na, pero gikinahanglan pod nga imong paladman og palapdan kung unsa may gikinahanglan diha sa pagtuo. Ugwa sa gid mo makadungog sulod sa dugay ug taas ng mga panahon kining atong programa dinhi sa kahanginan sa DYCM AM pagyudta kay nag-start ta dinhi sa kini ni ang kuan 2002 pa man ni ang kini ang maayong balita kay ang kuan ang kini ang Jesus is a Hope nagsugod na is 2007. Sulod ni ining mga gidugayuna, walay usa sa inyong nakadungog o nakabati nga among gipatu o gihisgutan, gipasalig nga ang tao maluwas pinagis na pulo kasugo. Wala. Ang among gitudlo dinhi nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa pagsunod sa napulo kasugo. Nakuha nyo na ang punto? Busa kung atong basahon ang Buhat Kapitulo 4 versikulo 12 nga wala nailain pa nga ngalan ubo sa silong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita nga mao si Hesukristo. Busa ang gitudlo ni ining programa ha, ang gitudlo dinhi sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi sa kang Kristo. Tinuod na nga sa napulo kasugo sumala sa 3:20 walay pagamatarungon. Una, tandaan ha, ang napulo kasugo diha ng daan wala pa mataw si Kristo, wa pa nagpakataw. Kay ang napulo kasugo gikahatag man ni sa Dios didto kang Moses didto sa bukid sa Sinai, sa diha nga ang mga Israelino nakuha didto sa Ehipto, gilala didto sa kamingawan. Pag-abot sa kamingawan, gibilin ni Moises ang mga tao, misaka siya dito sa bukid sa Sinai. O dito sa bukid sa Sinai, gikahatag sa Dios ang napulo kasugo nga iyang gisulat sa duha ka papan nga bato. This time, wala pa nagpakatao si Kristo.
daghan pang mga siglo o mga katuigan nga nanglabay usa pa magpakatao si Kristo. So prueba nga ang napulo kasugo dili na makaluwas sa tao. Ang napulo kasugo kinsa may makaluwas? Si Kristo. Kung atong basahon ang Mateo 1:21, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang makatan gikan sa ilang mga sala. Kay kun ang tao maluwas pa lang sa napulo kasugo, wa na kinahanglan pa nga si Kristo magpakatao, unya magpalansang diha sa Kalbaryo sa krus, magula sa iyang dugo. Diha naman daan ang napulo kasugo, wa pa nagpakatao si Kristo. Nagpasabot nga ang kaluwasan, ang tao dili maluwas sa napulo kasugo. Pero angay sa ninyong mahibaluan nga wala po'y tao nga nagsupak sa napulo kasugo nga maluwas, nga luwason sa manluluwas. Tandaan ninyo na, si Kristo mismo namulong siya daan sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Unya, kung ang kabubuton o hisgutan sumala sa Salmo 48, mao ang kasuguan sa Dios. Busa kung atong basihan kini, atong lantawon, nga ang kasuguan, tandaan nato ni, mauni ang imong mapakita sa imong gugma sa pagsunod dinha sa Ginoo. Awan 14:15 nag-ingon si Kristo, kung nahigugma mo nako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Si Kristo ba nagtuman ba nga tumanon ang mga sugo des napulo kasugo? Yes, nagtuman. Balikan nato kadali kini ang Roma Kapitulo 3 versikulo 20. Kay kung naghuna-huna ka nga mamatarong ka pinaagi sa kasuguan, tandaan ha, kung naghuna-huna ka nga mamatarong ka pinaagi sa kasuguan, wa ka na magkinahanglan og Kristo nga mamatarong ka, nga naman naa na may kasuguan nga makapamatarong nimo. Ato ra gud ning basahon, this is the word of God, o kung ang pulong sa Dios nga translation nag-ingon dinhi, kay wala gayoy tao nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Bisag kapila ka nagtuman sa kasuguan diha sa atubangan sa Ginoo, dili ka mamatarong nianang imong pagtuman sa kasuguan. Pero wa na nagpasabot tungod kay dili ka mamatarong sa atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, dili ka na motuman sa kasuguan kay wa na sad na mao. Unya, kung imong tan-aw dinhi matud pa pinaagi sa pagtuman sa pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, ang kasuguan gihatag sa tao. Tanawa, ang kasuguan giunsa ni tao gihatag. Kaso lang ang tao nga gihatagan di lang mo dawat. Ang kasuguan gihatag sa tao aron ipakita nga siya makasasala. So ang kasuguan pagpailalang pagpakita nga makasasala ta. Sama ba sa salamin? Makita nimo kung ang imong naong dunay buling, unsay kahimtang sa imong panagway pinaagi sa samin, kay ug walay salamin, wala kay makita nga di nimo makita ang buling nga naa sa imong naong. Sa samang pagkaagi, ang kasuguan sama og salamin mauna nga gihatag sa tao tungod kay ang kasuguan maoy paggabasihan sa imong pagka makasasala. Si San Pablo nagsulti siya nga kung dili paunta ang kasuguan, dili ko makaila og sala. Mao ni gisulti ni San Pablo sumala sa kinini ang Roma Kapitulo 7 kanana ang versikulo 7. Niya gisulti ni San Pablo ni matud pa ni San Pablo ingon niya dinhi sa versikulo, kun mao ka na basig may moingon nga sa Roma Kapitulo 7 versikulo kanini ang 7. Kun mao ka na basig may moingon nga dautan di ay ang kasuguan, wala ako mag-ingon nga kini dautan. Kay kun wala ang kasuguan, dili unta ako masayod kun
unsa ang sala. Tanawa ha, dili unta ako masayod kung unsa ang sala. Pananglitan, kung wala mag-ingon ang kasuguan ayaw pagpangibog, dili unta ako masayod nga dautan di ay ang pagpangibog. Sa laktod nga pagkasulti, ang kasuguan nagtudlo lang na, nagpahibalo lang na nga nakasala ka. Pero dili na nagpasabot nga mamatarong ka diha sa kasuguan. Kay lagi kun ang pagtuman sa kasuguan mamatarong ka, awa ka na magkinahanglag Kristo. Aron nga mutabang nimong mamatarong ka kay naa naman ang kasuguan. Pero ang gisulti sa atong gibasa, ang kasuguan pagpaila og unsay sala. So aron ka makaila nga nakasala ka, aron makaila kang makasasala ka, sunda og tumana ang kasuguan. Karon kanang gihisgutan nga maluwas ta pinaagis pagtuo, dili na sayop. Pero kanang pagtuo nga nagsunod sa kasuguan. Nga naman, kay kung pagtuo lang nga wa ka nagsunod sa kasuguan, dili man na, dili man na maoy gikinahanglan sa Ginoo. Tan-awa ra gud ang Roma 3:31 nag-ingon nga matud pa sa Roma 3:31 nga gibungkag ba nato ang kasuguan ay nagitungod sa pagtuo. Mo nagisgot akong basahon ninyo sa 3:31 sa Rome, nag-ingon ninyo kanini ang kini wala magkahulugan nga gisalikway nato ang kasuguan, ginatuman hinuon nato ang iyang katuyuan. Tanawa ha, wa na nagpasabot nga tungod sa pagtuo ato nang isalikway ang kasuguan, kundili ang kasuguan nahimo na nga ato nga pagsunod pinaagi sa iyang katuyuan. Nag-ingon din na sumala sa dinhi sa atong mabasa ni ining Roma, hisgutan din akong basahon ra gud sumara sa gisulti ni San Pablo dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 31. Ingon ini ang gisulti ni Apostol Pablo nga matud pa niya dinhi sa Rome chapter 3 verse 31. Nag-ingon din ingon ini ang gisulti ni San Pablo unya, dapat nato gini nga hatagan pod og pansin. Nag-ingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud, hinunuag ipabarog nato ang kasuguan. Timan iha nga dili na nagpasabot nga tungod kay dili ta mamatarong sa kasuguan kay pagtuo na lang ato nang wadon ang kasuguan. Gisulti dinhi, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo? Hinunua, wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Ayo kalimot sa pamahayag ni San Pablo gihapon sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 24. Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon sa pagtuo. Busa ang pagtuo wala maghatag og otoridad o katungod sa tao nga dili na niya sundon ang kasuguan. Ang hisgutan gani sumala sa Santiago 2:20 o 26, ingon nini ang gisulti matud pa, apan utawng kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Wa ka na may buhaton pagsunod sa kasuguan o pagtuo na lang, imo na lang isaligway. Pero unsa ni siya? Kulang-kulang. Way kapuslanan ang pagtuo nga mabulag sa binuhatan. Sa 26 nag-ingon, kay kun may moingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu, mausab patay ang pagtuo kun mahamulag sa binuhatan. Busa magkuyog gid ning mga bahina ang pagsunod sa kasuguan, ang pagtuo. Pero ayaw huna-una nga maluwas ka diha sa kasuguan, mamatarong ka diha sa kasuguan, kay ang tao maluwas diha kang Kristo, mamatarong ang tao diha kang Kristo. Karon si Kristo nag-ingon siya, kung nahigugma mo nako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Si Kristo ba'y nagsugo nga ang tao mutuman sa mga sugo dihas na pulo ka sugo? Yes. Kung natong basahon din sumala sa
Mateo kapitulo kinina 3 bersikulo Mateo 19:16 hanggang 19. Kung basahon na nagingon dinhi. Tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. At tanaw ha, may tawo nang utana kang Kristo, ang gining magtutudlo mao si Kristo. Inya unsay may maayo na kong buhaton aron ko makapanag-iya sa kinabuhing dayon. So unsa may gitudlo sa magtutudlo, nag-ingon dinhi. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Ngano kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Nganong mangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo? Anay usa lang nga maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. O tanaw ha, ang giingon ni Kristo nga kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Nag-ingon ra ba si Kristo? Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Karon unsa maning mga sugo ang gipasabot ni Kristo nga sundon og tumanon sa tao? Un atong basahon dinhi kaniya nangutana siya nga nagingon, nganong ngutana mo kay mitugos maayo? Ana alay maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Sumo ni gisulti dinhi nga unsa man pabantayan ang sugo. Karon unsa man ning mga sugo ang gipasabot ni Kristo nga bantayan sa tao? 18. Kaniya mitubag siya. Muni ang tubag sa magtutudlo ha. Mauni ang tubag sa magtutudlo. Ang dinhi sa 18. Kaniya nag-ingon sa 19. Sa kanang 18. Kaniya nangutana siya. Hain man niini kung si Jesus mitubag ayaw pagbuno. Kini ni ang suguan na ani sa napulo ka sugo. Ikauno mo ni nga sugo sa napulo ka sugo. Ayaw pagpanapaw. Ikapitong sugo des napulo ka sugo. Ayaw pagpangawat. Ayaw pagsaksig bakak. Aw tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Kini siyang mga sugua na ani sa napulo ka sugo. So ang manluluwas ug ang makapamatarong nga mao si Kristo nagtudlo nga mosunod ta sa mga sugo nga naa sa napulo ka sugo. Pamatiiran gud ninyo dinhi sa kini ang dinhi sa gihisgutan sa Lucas 18:18 ngadto 21 kay ang usa magud sa mga bakakon nga mga magtutudlo nga way taong makatuman sa napulo ka sugo. Mao gyud na ang ampay sa yawa kung naanay magtudlo gingon ana. Ato ug ning basahon ang Lucas 18 ngadto sa Lucas 18:18 ngadto 21. Pamatiin ninyo ha. Sa Dinis the Living Bible nag-ingon, once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Tanawa, kini ni ang maong pangulo sa relihiyon, no? Nga usa ka Hudiyo nangutana siya. Ing pangutana, maayong magtutudlo unsa may buhaton ko aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Tanawa ha? Ug unsay tubag sa magtutudlo? Do you realize what you are saying when you call me God? Imo bang napamalandong ang imong giing pagtawag kanako ako maayo? Nangutana sa Jesus ni Jesus asking, only God is truly good and no one else. Gitudloan tas Ginoo nga magpaubos tas atong kaugalingon. Ayaw paguna-una nga bright ka. Ayaw paguna-una nga mas maayo ka kaysa uban. Kay naay usa lang nga maayo. No nga only God and no one else. Unya nag-ingon sa 20, but as to your question, you know what the Ten Commandments say. Nasayod na mo. Ug unsay gisultis na pulo ka sugo. Unya nag-ingon dinhi, don't commit adultery. Dili ka manapaw. Don't murder, di ka magpatay. Don't steal, di ka mangawat. Don't lie, di ka magsaksig bakang. Honor your parents and so on. Tahura ang imong ginikanan ug uban pa. Karon,
ngano nga i-divert gid ni sa yawa ang napulo ka sugo kay nasayod siya nga ikauban ra gihapon niya kining mga tawhana ang nagmasinupakol sa napulo ka sugo. Ang nangutana kang Kristo miingon siya, the man replied, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Muna nga kining mga bakakon nga mga magtutudlo, bakakon nga magwali, nga way makatuman sa kasuguan sa napulo kasugo, na idagha magwali dinis bugo, sahay makapanlibaw sa balhibo. Kay di gyud mauwaw nga musultis mga tao nga way makatuman sa napulo kasugo, way makasunod mo di na lang musunod. Tan-aw ra gud niyo akong balikan timan igyod og unsa nila. Once a Jewish religious leader asked him this question, Good sir, what shall I do to get to heaven? Napaka-importante ani. Nga nangutana nga maayong magtutudlo unsa may buhaton ko aron makasulod ko sa ingarian sa langit. Ingon si Jesus, do you realize what you are saying when you call me good? Imo baning napamalandong sa diha sa imong pagsulto o pagtawag nako og maayo? Nangutana si Jesus, no? Jesus asked him, only God is truly good and no one else. Ang Diyos ragid mo'y maayo ug wa nay lain. Nagingon din But as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the Ten Commandments say. Nasayod ka og unsay giinsulti giingon sa napulo kasugo. Napulo kasugo din gisgutan. Karon ni nag-ingon din niya atong basahon pa. Doon kamit adultery, di ka manapaw, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakat, tumahod ka sa imong amahan o ginahan. Di nag-ingon siya, and so on, ug uban pa. Then sa 21 na yun, the man replied, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gibantayan ang tanang kasuguan, sugad pa sa akong pagkabata. Karon kining mga bakakon kaayo, nga mga magtutudlo, nga way makatumas kasuguan, niya malagi ni mabasa. Ten Commandments ang gisulti ni Kristo. Unya, nag-ingon ang mga tao nga, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Pusa, balik ko nako, ang pagtuo, wala na magtukmod, wala na magtudlo, wala na maghatag og katungod, ang pagtuo nga imo nang supakon ang kasuguan. Kay matud pa sa Biblia, Galacia 3:24, ang kasuguan nahimong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pagkamatarungon diha sa pagtuo, no? Kanana ang salamat kayo aning mga bahina. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot aning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon mga higala ang atong nakita sa screen ni ay mga mensahe. Okay, ato nakita din si Brother Jix Sumalinog. Ato ani sa Dumaguete City. So good morning Brother Jix. Ani ayang mensahe, mayong buntag Brother Libby o Brother John. So good morning Brother Jix. Narabatay crusade diri sa inyong barangay sa Libho. Karong pizza 11 ngadto sa pizza 17. Mayon ta og makabisita po kaaning panahon na. Okay, niapod si Arna Rido Notario. O niya siya itampo Santiago 2:22. Nakita mo nga ang iyang pagtuo naghimo kuyog sa iyang mga buhat, o ang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang buhat. Santiago 2:20. Apan buot ba ikaw nga masayod o tao nga walay pulos, nga ang pagtuo sa mahabulag sa mga buhat patay. Sa Mateo 7:21, dili ang tanang nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit.
Ato po nakita din si Brother R.G. Moore, Vargas Punay Ibanez. Happy morning kapaglaom, Kuya John, Alexander John Dehito Jr. and Kuya Libby. God bless of our program. So God bless also Brother RG. Okay, ato pa ning tanawon higala ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nga naglantaw karon. Okay, ato nakita si Hiel Manungay. Hiel Manungay. Ani ato sa nakita si Rokisa Marabi, Nathaniel Rosero Jr. Aniya okay, ato ning tanawon sa pikas. Niasad si Olingay Tox. Okay. Niapod si Brother Senio Muñez Tiquilio. So, good morning, Brother Senio. Niapod si Ronaldo Barunda Likay-Likay Senior. Nias Brother Jerry Nailon. So, mao ni ato mga nakita nga nahidugang, nga nag-like o nag-heart sa ato nga tulumanon karon. Okay, so di pa ko muhatag og dugang tubag sa pangutana. Niya unay awit higala nga atong idalit, no? Gika requested song kini gikan sa mga Disor family. Nga ikaw kauban niya giluwas o gipanalipdan ka apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an apan may pagsulay luyo ang kalipay panimuhaan lang kayo ang pagsunod sa Tininood luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay panimuhaan lang kayo ang pagsunod sa Tininood luyo sa pagsulay lunlun nga nahinumdum ka ba nga ikaw giluwas niya sa kalisdanan ikaw gitabangan gigunitan ka o gisapnay sa mga bukto niya giampingan kay mahal ka niya paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tininood luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tininood luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus tungod sa mga kasalanan nga imong nangkon hinumdumi ang pag
sa tininuod, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Paninguhaan lang kayo, ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Pati sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Okay, mato tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana ato ning tan-awon ang pangutana nga ato nga tubagon karon naghisgot kini mahitungod sa napulo ka sugo. Ingon siya dinhi nga nagtuman daw tas napo ka sugo nga ang napo ka sugo di man na makaluwas nato o niya di po na makahimong matarong nato. Gamit siya mga bersikulo nga mao'y suportar kuno siyang argumento sa Roma 3:20 og sa Episo 2:8 kay ang makaluwas daw ang pagtuo. Okay, thank you kaayo sa manindot nga pangutana og mga nindot nga verse nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So nagapanghinaot ni alang sa mga kahigalaan sab nato nga dunay solusama nga prinsipyo mahitungod nining pangutana nga atong gituki karon mahitungod sa kasuguan. Mabutay hinungdan nga daghan kaayong mga Kristiyanos nga igo na lang mutuo o niya dili na mutuman sa napulo kasugo. Wala nang napo kasugo tungod nining mga verse nga ilang gi-send gipadala o niya ilang gihunahuna nga di na kinahanglan na po kasugo, di na tamutuman ana kay ang ato karon ang pagtuo na lang ngadto kang Kristo. So kini nga verse sama sa Roma 3:20 naghisgot ba ni nga ato nang supakon ang napulo kasugo? Ang ato mabasa diya sa Roma 3:20 sa English pa matod pa dinhi nga therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin. So, ang paghiskot ni matod pa, therefore, by the deeds of the law, anong deeds gani, mga buhat, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. Justified gani gihimong matarong. Ang giingon sa Biblia sa atong hubad na Bisaya, busa pinaagi sa kasugua sa mga buhat by the deeds of the law. Busa pinaagi sa mga buhat sa kasuguan. Walay tao nga gihimong matarong at tubangan sa pananaw sa Dios. Munay yun ang punto ha? Pangutana, unsa man di ay buhat sa kasuguan manghigala. Kay naghisgot magbuhat sa kasuguan, walay gihimong matarong sa pananaw sa Dios, pinaagi sa mga buhat sa kasuguan. Unsa may buhat sa kasuguan, giansiran repod ani nga verse, kay pinaagis kasuguan, nahiabot hinuon ang pagpahibalo sa sala. Ang sugo de higala, ang buhat sa kasuguan, mao ang pagpahibaw sa tao sa iyang sala. Mao ang pagpahibaw, ang pagsulti sa tao, kundiin siya kasala. Mao rin yun function sa balaod. Dili trabaho sa balaod ang paghimo nga matarong sa usa ka taong daotan o sa kataong makasasala. Nga naman, kay ang balaod dili na makahimo sa pagpasaylo sa atong mga sala
aron mahimo tang matarong atubangan sa Dios. Sa tapadili makahimong matarong ang balaod atubangan sa Ginoo. Kay di na niya trabaho ang pagpasaylo sa tumasala aron ta mahimong matarong sa pananaw sa Ginoo. Kay ang buhat sa balaod sa kasuguan ang pagpahibaw ra gyud sa tao kundiin ang tao mga higala nakasala. Kay sa Roma City City nag-ingon si San Pablo, dili ako makahibalo og unsay sala kung ang kasuguan dili ako makahibalo kung sala ang pagpangibog kung ang kasuguan wala pa magsulti nga dili ka maibog. Muna ingon San Pablo, dili daw siya makaila nga sala ang pagkaibog kung ang kasuguan wala pa magsulti nga dili ka maibog. Nakahibaw siyang sala ang pagkaibog tungod kay nagsulti ang kasuguan nga dili ka maibog. So ang balaod higala, ang trabaho niya, igo lang ginang musulti nato, mupahibaw nato nga kita nakasa. Pananglita nakasala ta. Kay nakapangibog ko, nakapatay, nakapangawat ko, ako'y tahon sa ginikanan, nagsimba kong Diyos, nagpasipala ko sa ngalan sa Diyos. Nakasala ko. Ngano nakasala man ko, ngano nakhibaw man ko nakasala. Tungod kay na aminas balaod, nga dili ka magbatog Diyos, di ka magpasipala sa ngalan sa Diyos, bantayan mong adlong Sabado, tahoron mo ang ginikanan, ng uban pa. Pagtanan ako sa mga kakasa, di ay ko. Kay nagsulti man kasuguan nga dili ka magbuhat ni anang mabutanga. Nakasa ko. Sa dihang nakasa ko, unsa may akong buhaton aron mahimo kong matarong ngadto sa Ginoo. Nakasa man ko sa kasuguan, kani imong sugo nga di ka mangawat. Di ka magpatay, tahuro mo ginikanan. Unsa may akong buhaton aron mahimo kong matarong atubangan si Ginoo. Ang pagkamatarong, ang step na una, kinahanglan kag kapasayloan sa sala. Hinluan ka sa sala, una ka mahimong ideklarar nga matarong sa pananaw si Ginoo. Unsa ba ko himuon? Moadto ba ko sa balaod o magampo ko niya nga sugo? Pasaylo ako kay nakasala ko nimo. Nagsulti man kang dili magpatay, di mangawat, tahoron mong ginikanan niya. Wala ba ko'y tahod sa kong ginikanan, nakapatay, nakapangawat man ko, nakabuhat ko bisan unsa, pasaylua in taon ko balaod. Usa bato sa sugo, mga sugo, pasaylo, unti ka, dili na kamaon mo pasaylo ang balaod, mga higala. Moingon ang balaod, dili man na akong trabaho, ang pagpasaylo nimo. Ang akong trabaho, marigin ni, ang pagpahibaw ra nimo, kundiing kang dapita nakasala. Trabaho na sa tag-iyan ako. Trabaho na sa Dios. Ang imong buhaton, adto ka sa Ginoo. Tuo ka sa Ginoo. Pangayo og pasaylo sa Dios sa mga paglapas nga imong nahimo. Aron ka mahimong matarong sa pananaw si Ginoo. Sa ato pa ang balaod, kung mudangop ka sa balaod, tuganan ka paingon kang Kristo. Muna ato mabasa sa Galacia 3:24, ato ning basahon, kung unsay gisulti dinhi sa kasuguan mga higala. Nagingini ato mabasa, Galacia Kapitulo 3, anya sa versikulo 24. Unsa may sulti dinhi ni Apostol Pablo? Kiniya ha, itong basahon, paminawin ninyo. Gaya nga itong mabasa, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agak ngadto or paingon kang Kristo aron kita pagamatarungon pinaagi sa atong pagtuo. Unsa ning kasuguan? Muni moagak nimo, mutudlo nimo og nako sa diha nakasala ko,
paingon kang Kristo, adto kang Kristo, pangayo og pasaylos imong mga sala, aron ka pagamatarungon sab sa imong pagtuo. Di man sa kamuduol kang Kristo kung wa kay pagtuo. So duola si Kristo, itugan kang Kristo, Ginoo, nakasala ko nimo, nakalapas ko sa imong balaod, pasaylo ako Ginoo. Unsay buhaton sa Ginoo? Pasayloon ang imong mga sala, hinluan o hugasan ka sa imong mga sala, unya ideklarar kas Ginoo nga matarong nakas pananaw niya tungod kay nadawat nimo ang kapasayloan sa iyong mga sala. Sa unang Juan 1:9 nag-ingon ato nga basa, kung isugid nato ngadto sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang mga saad, pasayloon niya ang atong tanan nga mga sala, og hinluan niya ang atong tanang pagkadaotan. Pasalig na ang makapasaylo sa atong mga sala, dili ang balaod, kundi ang Dios lang mga higala. So eksakto ang Roma 3:20, pero sayop lang usahay ang atong interpretasyon nga moingon ta nga di na nato tumanon ang kasuguan kay di makahimatarong. Insakto bitaw na dili na makahimatarong ang balaod nato, kay ang buhat sa paghimong matarong sa usa ka tawo dili buhat sa balaod, buhat kana ni Kristo higala. Apan madawat natong pagkamatarong kang Kristo sa dihang aduna natay pagtuo kaniya nga siya maoy mopasaylo og mohinlo sa atong mga sala. Ang balaod igo lanang mopahibaw kundi intang dapita nakasala. Eksakto to katong nahisgutan ni Brother John kaganiha nga ang kasuguan samara na mga higala sa mirror o samin. Unsa may pangsyon sa samin? Unsa may pangsyon na samin? Na atong motor, na atay mga side mirror, sa atong balay, na atay samin. Paglili nato sa samin, atong makita atong dagway. So, ang samin higala, sa diha nga pagtan-aw nimo samin, ay naa may buling ang akong naong. Unsa may imong buhaton aron malimpyo ang imong naong? Buhat ba sa samin ang paglimpyo sa imong naong? Imo bang kuha ng samin, tangtangon nimo sa bongbong, sa iyong balay, kuha mo nimo ang samin, unya, ibagnos nimo sa imong naong aron makuha ang buling sa imong naong? Makakuha ba na sa buling sa atong naong ang samin? Dili mga higala. Bisag unsa o nato nagbagnos, mabuak na na kadugayan, masamad itong naong, di gina makakuha sa buling sa atong naong. Kay ang trabaho sa samin, ang pagpahibaw lang sa tao kung naabay buling o wala ang iyang naong. Sa diyo na diskubrihan nato nga naay buling atong naong tungod kay paglili nato sa samin, naday buling sa kun sa atong naong. Unsay buhaton nimo? Muduol ka, magkuha kag tubig, magkuha kag sabon, kuha kag labakara. Imong hilamusan imong naong, sabunan nimo sa sabon, hugasan nimo, unya trapuhan nimo aron malimpyo imong naong. Sa ito pa, ang buhat sa paglimpyo sa atong naong, sa buling sa naong, dili trabaho sa samin. Buhat ka na sa tubig, sa sabon o sa labakara aron sa paglimpyo sa atong naong higala. Atong hugasan itong naong, limpihan nato. Pero og magtan-aw ra pugkas tubig, labakarag, sabon, di sa na siya molimpyo sa imong naong kung di nimo adtuon. Kuha ka sa ato pabuto po sabot, si Kristo po di na makalimpyo sa atong mga sala. Gawas kung imo siyang duolon, hangyoon nimo siya, Ginoo, limpihi ko, pasaylo ako sa ako masala.
pasayloon kas Ginoo sa dihang aduna kay pagtuo. Mo nang giklaro higala. Ato namang gi-explain ini nga verse aron di masayop ang atong unahuna. Eksakto ang Roma 3:20. Ang pagsabot lang sa uban usahay mao dili sakto kay ilang gisabot nga di na motuman sa balaod. Tungod kay ang balaod dili makahimong matarong sa katao. Ang balaod igo lang nagpahibaw sa atong sala. So tapos ka miduol kang Kristo, nadawat nimo ang kapasayloan sa imong masala. Pinasaylo na ka tungod kay giduphan ka ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, nahugasan og nagpasaylo ang imo og ang akong mga sala tungod kay mituo ta kang Ginungsos, miduol ta og mituo ta kaniya. Human nimo nadawat ang kapasayloan sa imong mga sala og nakahibaw tang nakasala ta tungod kay naglapas man ta sa sugo. Kay sa atong mabasa sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo mahigala. Nadawat na to ang kapasayloan pinagi sa atong pagduol o pagtuo kang Kristo. Pangutana, human ta nahimong matarong atubang as Ginoo kay napasaylo atong sala. Magpadayon ba ta pagpakasala? Magpadayon ba ta paglapas sa sugo tungod kay napasaylo ta? Angay na itong hibaluan nga ang bayad sa sala kamatayon. Impierno higala. Impierno ang bayad sa sala. Kalaglagan sa impierno. Pero kay maimpierno magidunta ta tungod kay naglapas man tas balaod nakasala man ta. Pero giluwas ta ni Kristo pinaagi sa atong pagtuo. Giluwas niya ang silot sa atong mga sala. Gitubos niya higala. Imbis kita mo'y angay silutan tungod kay kita ang nakahimog sala sa pananaw sa Ginoo. Gilapas nato ang balaod sa Ginoo. Kita untay angay nga mudawat sa bayad sa atong mga sala apan tungod kay gihigugma kita sa Dios. Sumala sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana. Iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga may katapusan. Si Kristo mga higala ang mitubos sa imo og sa akong mga sala. So pinaagi sa imong pagtuo kang Kristo, naluwas ta higala sa silot sa atong mga sala. Gitubos ta ni Kristo. Siya maong nasilutan sa sala. So naluwas ta. Pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo mahigala. Munang sa atong mabasa sa Episodos 8 sa bersikulo nga imong gihatag ikaduha. Kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Kaya mo na, kay pinaagi sa grasya. Unsa nang grasya? Kaluoy ba? Kitang makasala kay may impierno magyunta kay nakasala man ta, naglapas man ta sa balaod. Pero pinaagi sa grasya, naluwas ta mga higala tungod kay doon na tayo pagtuo. Kinsa maning grasya kaluoy gipadala alang natong makasala. Walay lain mga higala si Ginoong Hesukristo. Sa Tito 2:11 ang atong mabasa dinhi. Kay nagini atong mabasa kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios di kapadayag. Pila ka tao ang nagkinahanglag kaluwasan mahigala? Tanang tao. Nganong tanang tao man? Ang tanang tao nakasala ba di ay?
sa Roma 3:23, ang tanan manghigala nakasala at tubangan sa Ginoo. Og kay nakasala man tang tanan, nahulog man tas pagkapakasala, nagmalinapason man tas balaod sa Ginoo, nagkinahanglan ta grasya. Mo nang ingon ang Biblia, kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao, ang grasya sa Dios gipadayag. Nagkinahanglan man tagluwason God, mo'y hinungdan nga si Kristo gipadalangan his kalibutan aron kita mga higalang makasala makabaton og kaluwasan. Pero kinsa ra ni makabaton og kaluwasan? Kadtong miduol og mituo kang Kristo. Munang klaro ang Episodio 8, kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas. Unsang kaluwasan na? Kaluwasan sa silot sa ato mga sala. Munang gitawag og deliverance from the penalty of sin. Kaluwasan gikan sa silot sa sala. Nadawat nato tungod kay doon natay pagtuo mga kahigalan. So muna gipasabot niya sa Episodio 8. Karon sa diyang naluwas na ta, pinaagi sa grasya tungod natay pagtuo, napasaylo ato masala, naluwas na pinagis kamatay ni Kristo, siya ang nagtubo sa silot sa tumasala o sa may atong buhaton. Humanta nahimong matarong at tubangas Ginoo. Humanta naluwas pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo tungod sa atong mga sala nga gipasaylo na niya. Magpadayon bata sa pagpakasala higala? Bot ipasabot, magpadayon bata sa paglapas sa sugos Ginoo? Paminawi at basahon sa unang Juan 3 versikulo 4 o versikulo 8. At basahon na? Gaingon din ang atong mabasa. Unang Juan kapitulo 3 versikulo 4 o 8. Si bisan kinsa nga nagapakasala naglapas sa mga sugo sa Dios. Oy, si bisan kinsa di ay nato nga nagpakasala, nagunsa di siya, naglapas sa mga sugo sa Dios. Kay ang paglapas sa sugo sa Dios muna gitawag og sala. Og sa diha nakasala ta, muna nahimutang makasasala. Kay naglapas man ta sa sugo. Karon human nato madawat ang kapasayloan sa atong masala. Ning undang natas pagpakasala kay gipasaylo na ta niya. Pangutana, kung magpadayon gihapon ta pagpakasala, paglapas sa sugo, kinsa may manag-iya nimo og nako mahigala? Atong basahon ang versikulo 8. Apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Gitinaw o giklaro higala sa atong nabasa sa Biblia. Apan ang tao nga nagpadayon pagpakasala. Ano ba mga tao ba nga nagtuo nga namatarong na sila pinagis pagtuo kang Kristo? Naluwas na sila pinagis pagtuo kang Kristo kay napasaylo ilang mga salat. O niya magpadayon gyapon paglapas sa sugo, may prinsipyo suban, wa nang balao di na mutuman sa sugo. So nagpasabot na nga nagpadayon pagpakasala, wa ming undang paglapas balaod si Ginoo. Imbis Sabado na igwapahulay, Domingo gihapon. Imbis nga di na ta magsimbag Dios, padayon gyapon tagsimbag Dios. Imbis nga di na ta mokaos magidili, kapadayon gyapon tagkaos gidili si Ginoo. Gapadayon ta paglapas sa sugos Ginoo. Unsay gingos Ginoo? Apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. Kisa tag-iya higala, iyang Satanas. Sudaghan day karong mga Kristiyanos nga nagdahom nga iyas Ginoo,
kay dunay pagtuos Ginoo nga napasaylo kuno lang sala tungod sa pagtuo, tungod kay sa grasya o sa pagtuo, pero wa na motuman sa balaod si Ginoo, nagpadayon pagpakasala ang iyong Biblia ang tag-iya ni ana, iya ni Satanas. Nga naman, inusunahan, kay si Satanas nagpakasala man usab sukad pasugdan. Sa ato pa ang yawa higala, malinapason pos balaod sinusukad pa sa sinugdan, masinupakon sa mando sa Ginoo, sukad pa sa sinugdan, mo'y hinundan nga gisalibay siya nganhis kalibutan. Muna'y angay na itong pamalandungon sa atong kinabuhi karon. Kumusta man ka ang pundok nga atong gipasakupan o giapilan karon, mga higala? Kung naatas mga pundok nga wa na magtuman sa balaod karong panahon na, tapos nila gituhuan nga nahimo na silang matarong, naluwas sa sila pinagispagto kang Kristo, unya wa nang balaod, muni atong pamalandungon higala. Kung nagpadayon tas pagpakasala lapas sa sugo, ang manag-iya nato si Satanas sa gihapon, mga higala. Nakaila ta Ginoo pero wa nagbantay sugo. Sa unang Juan 2:4 matubos ang nabasa, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana o wala kaniya ang kamaturan mo. Ni grabe kahigalang pagkasulti ni San Juan. Ang tao di ay nga nakailas Dios pero wala magtuman sa mga balaod sa Ginoo, bakakon o wala kaniyang kamatuoran. Mao nang uban magunahuna nga nagkontra ang pagtuo, grasya ug ang balaod. Tuwa na nagkontra higala, gauyon kana, wa na nagsumpaki, mura na silag managtiayon ang balaod o ang grasya, mga higala. Gauba na, samara na sa langgam nga di makalupad kung usaray pako, duhay pako, kinahanglan gatuo ka o niya gatuman pud ka aron ta maluwas, mga higala. So sa pagbalik ni Kristo, muni atong pamalandungon ngay sa atong mabasa sa unang Korinto 6:9, nag-ingon si San Pablo, walay malinapason sa balaod sa Dios nga pasudlon sa ginharian sa langit. Amo na gikinahanglan di ay sa tao nga na nahimong matarong atubangan si Ginoo, naluwas pinaagi sa grasya, kinahanglan di na ta mulapas balaod, ato noong tumanon ang balaod. Kay klaro ato nabasa nga way malinapason sa balaod sa Dios nga pasudlon sa ginharian sa langit, mga higala. So atong advice sa tanan, atong sundon, wa man ay sakit nagsundon nimo. Ang yawa makasasala sukad pasinugdan. Munang gusto siyawa itanong sa atong unahuna, tuo lang tas Ginoo alam tuman, nga naman may yawa parehas ta. Kaya ang yawa nagtuo baya, kung imo basa Santiago mga ila 2:19, ang yawa nagkurog siyang pagtuo, nagtuo sa Dios pero nagpakasala siya, naglapas sa sugo. Mao sa ng prinsipyo na to karon, nagtuo tas Ginoo pero wata nagtuman sa sugo, liwat ragyapos yawa. Unsaon ni yawa sa katapusan? Sa Panadayag 20 o niya sa versikulo 10, itambog ngadtos kalayo sa impierno og ang mga tao nga nabiktima sa prinsipyo sa yawa, mga higala. So hinaot pa karong buntaga ato nasabtan ang pulong sa kamaturan sa gupon nato sa pagduha-duha, higala. Si Ginusos tag-ingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang na nagtuman. So si Kristo na gina mismo ang namulong ana. Siya ang mabalik sa kalibutan. Siya ang muluwas nato, siya ang pagbalik. Ang gisulti niya, dili tanang nagtawag og Dios padtuon sa langit. Ang padtuon ang mga matinumanon, mahigala. So kay ang matinumanon may padtuon niya sa ato basahon sa Korinto higala og sa Panadayag 22 versikulo 12, ang tao ra ba pagahukman unya
pinaagi siyang mga binuhatan, mga higala, kung ang iyang mga buhat subay bas kasuguan o supak ba higala, supak gani imperno kita, pero tuman ta siguradong langit. Kaya ingon ni sa mabasa sa unang Timoteo 6:14, matod pa San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So hinaot pa karong buntaga atong nasabtan ang mga pulong sa Ginoo. Okay na akong basaw ni as R.G. Moore Vargas po na Ibanez. Happy morning kapaglaom Kuya John Dihito o Kuya Libby. God bless our program. Salamat kayo. So sa dili pa hingpit tapuson ang atong tulumanon karong buntaga, ania ang atong pensyong mahigala. Okay, mag-ampo ta. Amahan na mo nas kitasaan sa mga langit. Salamat o Diyos sa mga kasayuran nga among napaminawan karon. Tuguting magpabilin kining buhi sa panumduman. Magagiya kanamon tanan paingon di kanimo. Tabagi og bendisyoni kami kini among gisalig nga madawat sa ngalan sa Kristo nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaninyong tanan ang mga suki